Minahal nga mga kaigsunan. Sa miaging mga simana atong gitan-aw ang kahulugan sa Biblia ug mga kinaiya sa ereheya. Ang mga erehes nga gitumong sa Dios mao kadtong naglimod sa galon nga nagpalit kanila. Sa esensya, kadtong naglimod kang Hesukristo. Sa panahon sa unang simbahan, dahay erehes nga gnostikong ideolohiya or Gnostic ideology. Gitawag kini nga Gnosticismo. Ang Genesis nagikan sa Griego nga pulong nga nagkahulugang kahibalo. Ang mga tao nga misunod niini nga doktrina nga nagtuo nga basta aduna kay kahibalo sa Dios, dili kinahanglang magkinabuhi sa moral. Giisip niini ang kalag og lawas nga lahi nga mga butang nga nagpasabot nga ang imong kalag maluwas bisan kung ang lawas nakasala. Gipanghimakak usab niini nga si Jesus mao ang anak sa Dios nga mianhi dinhi sa yuta diha sa unod. Namatay sa krus, dabanha og mikayab sa langit aron sa pagluwas kanato. Ang mga tawo niining panahona nag-isip sa Gnostisismo nga mas makatarungan daw kaysa sa Kristohanong doktrina. Ang maluwas bisan pa sa pagpakasala kay masayon daw. Daghan na dani sa ideolohiya ang malampusong nalingla. Samtang nagaduol ang ikaduhang pag-ani sa Ginoo, nagkadaghan ang irehes nga mga idea ug mga limbong nga hinungdan nga daghan ang nawad-an sa ilang espirituhanong pag-ila ug matingala sa espirituhanon. Hinaot nga ang katako sa tukma nga pag-ila moabot kanimo samtang kami nagtan-aw sa Antikristo nga mao ang irehes ug kung giunsa ang pag-ila tali sa espiritu sa kamatuoran ug sa espiritu sa sayop. Minahal nga mga kaigsunan, natural nga dagan sa kinabuhi alang sa mga bata nga mahisama sa ilang mga ginikanan. Busa ang mga anak sa Dios kinahanglang usab nga mahisama sa amahan nga Dios. Ang unang Juan kapitulo 2 bersikulo 29 nag-ingon, kung kamo nahibalo nga siya matarong, kamo mahibalo nga ang matag usa-usab nga nagabuhat sa pagkamatarong na tawo kaniya. Kini nagpasabot nga kung imong tan-aw ng usa ka tawo nga nakaamgid sa Dios ug naglakaw sa pagkamatarong, klaro nga kini nga tawo usa ka bata nga tawo sa matarong nga Dios. Apan, bisag kapila moingon ang tawo nga nagbuhat og dili matarong Ginoo mito ako, wala sila ilabot sa Dios nga kahayag. Kini nga mga tawo iya sa kangitngit sama sa atong makita sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 8. Ang nagabuhat og sala iya sa yawa kay ang yawa nakasala sukat pa sa sinugdan. Hinunoa ang unang Juan kapitulo 3 bersikulo 9 nagsulti kanato nga walay tawo nga gipanganak sa Dios ang magpakasala tungod kay ang iyang binhi nagpabilin diha kaniya ug siya dili makasala tungod kay siya gipanganak sa Dios. Pinaagi lamang sa pagbuhat sa pagkamatarong ug dili pagpakasala atong mapamatud-an nga kita usa ka naluwas nga anak sa kahayag ug usa ka tawo nga tinuod nga iya sa Dios. Importante alang kanato ang pag-ila sa mga espiritu ug pagpangita kung asa kita nahisakop. Bisan kinsa nga midawat ni Hesukristo nakadawat sa balang espiritu, naglakaw sumala sa iyang pulong o nagpaingon sa langit nga iya sa Dios. Gisalikoy sa mga anak sa Dios ang daotan o ang kabakakan nga iya sa kaaway nga yawa o Satanas. Naglihok sila padulong sa pagkamatarong o kahayag pinaagi sa pagsunod sa mga tinguha sa balaang espiritu. Lain-lain ang pag-uswag sa matag tao. Ang uban molihok sa hinay nga dagan samtang ang uban dali nga molihok. Adunay usaw nga mas paspas o mas kusog kaysa sa uban. Pinaagi niini nga mga bunga kita makahimo sa pag-ila tali sa mga espiritu sa diha nga motan-aw balik sa atong kaugalingon ug sa uban. Ang unang Juan kapitulo 1 bersikulo 6 nag-ingon, kung kita miingon nga kita adunay pakigambitay sa Dios ug bisan pa niana naglakaw sa kangitngit, kita na makak ug wala magbuhat sa kamatuoran. Sa esensya, maisip ka nga bakakon kung miingon ka nga nagtuo ka sa Dios apan nagpabilin gihapon sa kabakakan ug wala maglakaw sa kamatuoran. Adunay usab ubang mga pananglitan sa Biblia diin ang mga tawo espesipikong gitawag nga mga bakakon. Kini kasagarang mga kaso sa espiritual nga mga bakak, imbis sa unodnong mga bakak nga naglangkob sa mga pahayag nga lahi sa kamatuoran. Ang unang Juan kapitulo 2 bersikulo 4 nag-ingon kanato, siya nga nag-ingon ako nakaila kaniya ug wala magtuman sa iyang mga sugo kay bakakon. Ang unang Juan kapitulo 4 bersikulo 20 nagsulat usab, kung adunay miingon gihigugma ko ang Dios ug nagdumot sa iyang igsuon bakakon siya. Usab, ang unang Juan kapitulo 2 bersikulo 22 nag-ingon, kinsa ang bakakon kun dili ang naglimod nga si Hesukristo mao ang Kristo. Kini mao ang Antikristo ang naglimod sa amahan ug sa anak.
Sama sa atong nakita, espesipiko nga ginasugid sa atoa sa Biblia kung unsaon maila ang mga tao nga iya sa Dios ug ang iya sa kaaway nga yawa. Nakatabang usab kini sa pag-ilatali sa mga bakakon ug sa Antikristo. Karon, atong tan-awon kung unsa ang matang sa mga tao ang Antikristo. Ang Antikristo mao'y mga tao nga literal nga misupak kang Kristo. Ang kahulugan sa ereheya mao ang usa nga naglimod sa agalon nga nagpalit kanila. Klaro atong makita nga ang Antikristo mao'y erehes. Ang ikaduhang Juan kapitulo 1 bersikulo 7 nag-ingon, daghang mga limbungan ang nanungha sa kalibutan. Sila wala mo ila nga sa Kristo miani sa unod, kini mao ang malimbungon ug ang Antikristo. Sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 19 si Apostol Juan naghiskot bahin sa Antikristo. Sila nang gula aron ikapakita nga silang tanan dili ato. Sa esensya, ang Antikristo may usa ka tawo o usa ka grupo nga sa una nahimong bahin sa simbahan sa ngalan ni Jesucristo. Apan unya may bulag og misunod sa mga pagtulun-an nga supak sa kamatuoran ubos sa pagdasig ni Satanas. Ang unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 3 naglatid sa mga sukdanan sa pag-ilatali sa Espiritu sa Dios ug sa Espiritu sa Antikristo. Mga hinigugma, ayaw ninyo tuuhi ang tanang espiritu kung dili sulayin ninyo ang mga espiritu kung gikan ba sila sa Dios. Tungod kay daghang mini nga mga propeta ang nanungha sa kalibutan. Pinaagi niini maila ninyo ang espiritu sa Dios, ang matang espiritu nga nagasugid nga sa Jesucristo mianhi sa unod gikan sa Dios. O ang matang espiritu nga wala magsugid kang Jesus dili gikan sa Dios. Kini mo ang espiritu sa Antikristo nga imong nadungog nga kini moabot og karon ania na sa kalibutan. Nga mao, kung imong giila nga sa Jesucristo miani sa unod, ikaw ang espiritu sa Dios. Kung imong ipanghimakak kini, ikaw ang espiritu sa Antikristo. Si Jesus mao ang anak sa Dios nga magbubuhat, ug siya usa ka tinuod nga pagka-Dios nga nakig-ambit sa gigikanan sa amahan nga Dios. Gipanamkon siya sa Espiritu Santo sa sabakan ni Birhen Maria ug mianhi niining yutaa sa unod. Siya usa ka tinuod nga Dios ug usa ka tawo. Importante nga makaamgo nga ang bisan kinsa nga molimod niini nga kamatuoran usa ka malimbungon ug Antikristo. Si Jesus ang anak sa Dios nga nagsulob sa tawhanong unod nagantos ug namatay sa krus aron sa pagtubos sa mga sala sa katawhan. Apan tungod kay si Jesus walay sala, iyang gidugmok ang tanang gahom sa kamatayon ug nabanaw sulod sa tulo ka adlaw. Bisan kinsa nga motuon niini nga kamatuoran ug mudawat kang Jesucristo ingon nga ilang manluluwas makadawat sa kapasayloan sa mga sala ug makakab-ot sa kaluwasan. Usay adunay mga naglimod kang Jesucristo samtang nagpakaron ingnon nga mga Kristohanon. Sumala sa naisulat sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 1, sila mao kadtong naglimod sa Ginoo. Sa Jesucristo nga nagpalit kanila busa sila tin-aw nga mga erehes ug mga Antikristo nga misupak sa kang Kristo. Pananglitan, adunay mga erehes nga mga ideolohiya nga naglimod sa Trinidad. Sila nag-ingon nga sa Jesus usa lamang ka tawo nga og isip usa ka tawo, dili mahimong usa sa Dios. Si Jesus ingon nga usa ka tawo og sa Dios ug ang tulo ka mga entidad sa Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo nga usa, mao ang hingpit nga dili masabtan sa unodnong mga hunahuna. Busa kining mga tawhana naglangkit sa ilang kaugalingong mga hunahuna sa pagbugna sa katuohan nga erehes nga mga pagtuo. Adunay usab mga erehes nga nag-angkon nga adunay lain nga paagi nga kaluwasan gawa sa pagdawat ni Jesucristo. Wala silang muila sa pagabanaw ni Jesus ug mituo nga si Jesus nagpakya sa pagluwas sa katawan samtang siya namatay sa krus. Busa, ang uban nag-ingon nga kinahanglan nga moabot ang laing manuluwas ug sila ang manuluwas. Ituis ni ining mga erehes ang Biblia aron suportahan ang ilang mga pangangkon. Adunay usab mga erehes nga nag-ingon nga adunay laing paagi sa pagdawat sa kaluwasan gawa sa pagdawat kang Jesucristo. Ilang gilimod ang 66 ka libro sa Biblia, mao ang pulong sa Dios nga gisulat pinaagi sa buhat sa balang espiritu. Sila usab nag-ingon nga ang mga katingalahan ug mga ilanan sa Biblia mao'y simbolikong mga sugolianon. Apan sama sa giingon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ang tibuok kasulatan na inspirado sa Dios. Ug ang ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21 nagiskot usab kay walay gayoy tagna nga nahimo pinaagi sa buhat sa kabubuton sa tao, kundili ang mga tao nga gipalihok sa balang espiritu misulti gikan sa Dios. Ang 66 ka basahon sa Biblia mao'y mga pulong sa buhing Dios. Ang buhat ka
Kapitulo 4, versikulo 12 nagsulat, walay kaluwasan diha kang bisan kinsa, kawalay lain nga ngalan sa silong sa langit, nga gikahatag sa mga tao nga pinaagi niini kita maluwas. Klaro nga walay manuluwas gawas ni Hesukristo. Walay laing paagi nga makadawat og kapasayloan sa mga sala ug kaluwasan gawas sa katubsanan sa krus. Busa, importante nga dili nato dawaton ang bisan unsang peke nga ebanghelyo nga supak na Hesukristo. Karong mga adlaw adunay daghang mini nga mga propeta ug mga antikristo sa kalibutan. Adunay mga misupak na Hesukristo ug naglimod sa langit pinaagi sa sayop nga paggamit sa pulong sa Dios. Ug kadtong nagtawag sa ilang kaugalingon nga Kristo ug naglimod sa Trinidad ug sa buhat sa balaang espiritu. Ang panguna nga example kay mao mga saksi ni Jehova. Kini usa ka erehes nga sikta nga mitungha sa Estados Unidos sa ika-19 nga siglo. Wala kini nag-ila sa kabalaan ni Hesukristo ug naglimod sa entidad sa balaang espiritu. Ilang gilimod ang Trinidad ug nagtudlo sa ilang kaugalingong Biblia nga gitawag og New World Translation of the Holy Scriptures. Ang mga saksi ni Jehova nagtuo nga ang kalag malaglag sa kamatayon ug nga walay impyerno. Ilang giangkon nga ang lawas na Jesus na dunot human sa paglansang sa krus ug nga ang iyang espiritu lamang ang nabanhaw. Tungod sa ilang sayop nga pagtuo bahin sa milenyo nga gingharian, wala nila tumana ang ilang katungdanan ni ining kalibutan na ug nagpahinabog mga kontrobersya sa katilingban pinaagi sa pagdumili sa pagserbisyo sa militar o pagsaludo sa nasudnong bandila. Adunay usab daghang mga erehes sa sulod sa atong mga utlanan ug internasyonal. Ang sumbanan mao ang pagpatinaw sa ebanghelyo sa gituis nga mga paagi. Kasagaran nagamit og laing kasulatan nga susama sa Biblia aron sa pagpangatarungan sa ilang mga ideya. Sa samang higayon, daghang mga erehes ang nagpunting sa uban nga kasulatan kaysa Biblia. Ilang gisimba ang mga leader sa relihiyon, wala sila nagwali mahitungod ni Hesukristo sama sa mga mensahe sa krus. Pagkabanhaw og sa ikaduhang pag-ani ug sa katapusan naglimbong sa mga tao sa pagbiya sa Dios. Ang unang Juan kapitulo 4 versikulo 5 hangtod sa 6, nagiskot sila mahitungod sa mga butang sa kalibutan ug namati kanila ang kalibutan kay sila iya man sa kalibutan. Apan kita iya sa Dios ug ang nakaila sa Dios mamati kanato. Apan ang dili iya sa Dios dili gayud mamati kanato. Pinaagi niini maila nato ang espiritu nga nagtudlo sa matuod ug ang espiritu nga nagtudlo og baka. Ang mga iya sa Dios namati sa kamatuoran, kadtong iya sa kalibutan naminaw sa kalibutan ug dili sa kamatuoran. Kung nahibalo kita sa kamatuoran, dali nato masabtan kung ang usa ka tawo anaa sa kamatuoran o kung anaa sila sa kangitngit. Pananglitan, kung adunay mohangyo kanimo sa pagtambong sa serbisyo sa buntag apan magawas sa hapon o miingon niya sila nagtuo sa Dios, apan nagamit og daotang mga laraw sa paglaglag sa gingharian sa Dios, imong makita ang espiritu sa kasaypanan nga milihok. Kung kita makadawat sa espiritu sa kamatuoran gikan sa Dios, kita makahibalo sa daghang mga butang nga gihatag sa Dios kanato pinaagi sa grasya. Kini tungod kay Espiritu Santo, ang espiritu sa kamatuoran nagpuyo sa kasing-kasing sa mga anak sa Dios ug nagiya kanilang tanan ngadto sa kamatuoran. Imbis nga mosulti nga sa iyang kaugalingong initiative, ang balang espiritu mosulti lamang sa iyang nadungog ug mosulti kanimo sa umaabot pa. Dugang pa, kung ang usamang hilabot dili siya matawag nga espiritu sa kamatuoran sa kanunay. Busa kadtong nakadawat sa espiritu sa kamatuoran makadungog ug mosunod sa pulong sa kamatuoran. Nalipay usab sila sa gingharian sa Dios ug sa iyang pagkamatarong nga gipalapad ug natuman ug nagkinabuhi lamang uban sa paglaom sa langit. Kadtong nag-ingon nga sila mituo apan nabatasan lamang nga moadto sa simbahan nga wala makadawat sa espiritu sa kamatuoran matultulan sa espiritu sa paganingkamot ug mobiya sa Dios. Dugang pa, kung ang usa ka tawo mobatig pangabugho tungod sa pagpadako sa gingharian sa Dios, pagbutang-butang o paglibak mahitungod sa iyang mga igsoon sa pagtuo, kini dili mahimong espiritu sa kamatuoran. Si Apostol Pablo nag-adto susab sa daghang paglutos gikan sa mga Hudiyo tungod sa pangabugho. Sa mga buhat kapitulo 24 versikulo 5 giakusahan sa mga Hudiyo, si Apostol Pablo atubangan sa gobernador. Mingon sila, nakaplagan namo kining tawhana nga usa ka tinuod nga pisti ug usa ka tawo nga nag-aghat ug panagsumpaki sa tanang mga Hudiyo sa tibuok kalibutan ug usa ka pangulo sa sekta sa mga Nazareno. Sa ulay pagkahibalo sa espirituhanong kahulugan sa ereheya, ilang gikondenar sa Apostol Pablo isip usa ka erehes nga tigpasiugda tungod lang kay ang ebanghelyo nga gisangyaw lahi sa ilang gituohan. Samtang si Apostol Pablo nagsulti,
Alang sa kaugalingon, siya may sugong may sugid sa iyang pagtuod diha sa buhat kapitulo 24 bersikulo 14 hangtod sa 16. Hinuon ang kunon ko dinhi sa imong atubangan nga nagsimba ako sa Dios sa among mga katigulangan pinaagi sa pagsunod sa dalan sa ilang giingon nga baka kuno. Nagtuusab ako sa tanang butang nga nasulat sa balaod ni Moises ug sa basahon nga gisulat sa mga propeta. Sama kanila naglaom ako sa Dios nga iyang banhawon ang tanang mga patay maayo og dautan. Busa kanunay kung gipaningkamutan ang pagbaton og malinis nga tanlag atubangan sa Dios ug sa mga tao. Unya, erehas ba si Apostol Pablo ubos sa definasyon sa Biblia sa ereheya? Sa dihang naimamat ni Apostol Pablo ang Ginoo sa dalan paingon sa Damascus, wala gayud niya ilimod ang agalon nga mipalit kaniya sa Hesukristo. Hinuon, siya mapasalamaton kaayo sa grasya ni Hesukristo nga miduol kaniya, nga siya usa ka makakasala ug may pasaylo kaniya. Siya naganto sa hilabihan nga paglutos ug pagsakit samtang nagsangyaw sa ebanghelyo. Si Apostol Pablo may buntog sa tanang mga pagsulay uban sa kalipay ug pagpasalamat. Isip usa ka apostol sa dakong gahom, giayon niya ang dili maihap nga mga tao sa ngalan ni Hesukristo gibanhaw pagani ang mga patay. Naghatag og daghang himaya sa buhi nga Dios hangtod sa adlaw sa iyang pagkamartir ug sa pagkatinuod usa ka tinuod nga saksi ni Hesukristo atubangan sa Dios. Importante nga mamguhan nga ang Salmo kapitulo 61 bersikulo 11 nagsulti kanato sa dihang ang Dios misulti sa makaduha na dungog ko kini kana nga gahom iya sa Dios. Ang gahom dili gayud mapakita sa usa ka tawo nga naglimod sa Dios nga magbubuhat og ni Hesukristo nga usa ka entidad sa Trinidad. Kinahanglan natong maamguhan nga ang gahom mao ang pagmamatuod sa pag-ila sa Dios ug ni Hesukristo ug sa paghigugma kanila pag-ayo. Busa, dili kita angay nga muhukom o mukondenar sa mga tao nga walay pagtagad. Bisan karon, makakita kita og mga higayon din kadtong wala gayud molimod ni Hesukristo apan nagsangyaw sa ebanghelyo ug nagpamatuod sa buhi nga Dios uban sa gahom gihukman ug ikondenar isip mga erehes. Ang simbahan natukod ni adtong 1982 ug nahimong usa ka dako nga simbahan nga nagpakita og dagkong gahom. Samtang nga magbalantay usab miagi sa mga pagsulay sa pagtuo tungod sa mga isyu sa ereheya, ang ulahing magbalantay ana sa nilit sa kamatayon kay nagantos sa mga sakit sulod sa 7 ka tuig. Human na ayo sa tanang butang pinaagi sa gahom sa Dios, iyang gitugyan ang tibok niyang kinabuhi ngadto sa Dios sama ni Apostol Pablo nga nakatagbo sa Ginoo sa dalan paingon sa Damascus. Tungod kay bag-o pa siya nga magtotoo, ang magbalantay kanunay nga nagpamatuod sa Dios nga nag-ayo kaniya ug naningkamot pag-ayo sa ebanghelyo sa uban. Isip usa ka pastor ang magbalantay kanunay nga nagpahayag nga ang Dios mao ang magbubuhat og giunsa nga sa susang atong bugtong manluluwas. Ang magbalantay naglaom sa paggiya sa labing minos nga usa ka pakatawo ngadto sa dalan sa kaluwasan sa matag higayon. Busa, bisan pang nagdumala og kasal, siya nagsangyaw bahin sa Dios nga magbubuhat. Ang magbalantay nasayod nga aron mahimong saksi sa Ginoo kinsa mipakatap sa ebanghelyo ngadto sa kinatumyan sa yuta gikinahanglan niya ang mga ebidensya sa buhi nga Dios ingon man usab ang gamhanang mga pulong. Busa, nagtigom siya dili maihap nga mga pag-ampo aron makadawat og gahom sama sa mga katigulangan sa pagtuo. Atol sa pagdalisay, usahay nagatubang siya og mga pagsulay nga mitultol sa pultahan sa kamatayon. Apan sa matag higayon nga magbalantay makapasar sa usa ka pagsulay sa pagtuo, ang Dios midugang sa iyang gahom aron siya makapahimaya ngadto kaniya sa labaw pa kadako. Sukad sa 2000, ang magbalantay maisugog nagsangyaw sa Uganda, Africa, Japan, din daghang mga idolo ang gisimba. Sa Pakistan o sa kalig-on nga Muslim nga nasod, sa Kenya, ang Pilipinas, Honduras ug India ang gikinatak-ang nasod nga kadaghanan kay Hindu. Nga ang Dios mo'y tinuod nga Dios ug ang kaluwasan nagagikan lamang sa pagtuo kang Hesukristo. Niining mga panahon na daghang mga tawo ang naghinusol og nakabig. Ang Dios gihimaya pag-ayo pinaagi sa katingalahang mga buhat sa gahom nga nakapahimo sa mga buta sa pagpabukas sa ilang mga mata, sa amang sa pagsulti ug sa mga bungol sa pagkadungog. Naayo usab ang nagkalain-laing sakit nga dili matambalan sama sa cancer ug AIDS. Kinahanglan nga kita makahimo sa pag-ilatali sa kamatuoran ug baka pinaagi sa bunga. Ang Mateo kapitulo 7 bersikulo 15 hangtod sa 16 nag-ingon, pagbantay sa mini nga mga propeta nga moana kaninyo nga nagsapot sa pagkakarnero. Apan sa sulod may mga lobo nga manunukob. Mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Dili ba mapupo ang mga ubas gikan sa mga sampinit o mga igos gikan sa mga sampinit?
Ang mga nahuna og tuyo sa kasing-kasing sa usa ka tawo dili kalikayan nga mamunga pinaagi sa iyang mga pulong o mga buhat. Bisan unsa pa kabalaan ang usa ka tawo magpakarong ingnon ug mulihok nga siya daw usa ka alagad sa Dios, kung siya magdala sa mga bunga sa kadautan ug pagkamalapason sama sa pagdumot, kasina o pagabugho, kaysa mga bunga sa mga kamatuoran, pagkamaayo ug pagkamatarong unya siya maob ang gitawag nga mini nga mga propeta. Busa, ang mga anak sa Dios kinahanglan nga mobarog galig-on diha sa kamatuoran. Adunay tin-aw nga kahibalo mahitungod sa biblikanhong mga teorya bahin sa ereheya o gustong pag-ilatali sa mga espiritu. Kini tungod kay daghang mini nga mga propeta ug mga tawo sa Antikristo ang mitungha sa kalibutan. Ang unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8 nag-ingon kanato, pag maigmat ug pagmabinantayon kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nangulob, nangita og tukbunon. Sa diha nga mga anak sa Dios nagduha-duha bisag gamay gikan sa kamatuoran. Ang kaaway nga yawa og si Satanas dili mo sipyat sa kahigayunan sa paglimbong kanila sa pagbuhat og mga sala. Apan kung kita maglakaw lamang sumala sa espiritu sa kamatuoran, ang espiritu sa kasaypanan dili mangahas sa pagduol kanato. Bisan kung kini mosulay sa paglingla kanato dili kita matarog apan mobuntog niini. Kinahanglan kanunay kita magmalisto ug magampo, magkinabuhi sa kamatuoran ug makaila sa mga espiritu sa hustong pagi. Kinahanglang usab natong pugngan ang atong mga kaugalingon nga malingla og likayan ang walay pagtagad sa nga paghukom o pagkondenar sa uban. Minahal nga mga kaigsunan, ang ereheya naglimod nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios ug ang mangluluwas. Gipanghimaka ko sab niini ang Dios nga Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo ug nag-isip sa leader sa relihiyon nga balaan. Ang laing kinaiya sa ereheya mao ang obsession sa material nga bahandi pinaagi sa mga negosyo. Ang mga erehesa dunay ilang kaugalingong mga kasulatan sa pagtudlo sa mga tao rather sa Biblia. Ang unang Juan kapitulo 3 bersikulo 7 nag-ingon, mga anak, siguraduha nga walay maglimbong kaninyo. Ang kaaway nga yawa og si Satanas nangitag paagi sa paglimbong sa mga anak sa Dios ug pagpatalikod kanila gikan sa pulong sa kamatuoran. Nagpahinabo kini kanila nga makahigala sa kalibutan ug magduduha mapalayo sa ilang makaugalingon ug musupak sa Dios. Aron nga dili malingla, importante nga kanunay magbantay ug magampo, mubarog sa ngalig-on uban sa pagtuog tukma nga makaila tali sa kamatuoran ug bakak pinaagi sa 66 ka basahon sa Biblia. Nagampo ko sa ngalan sa Ginoo nga makadawat ka og dagkong pagdayeg ug magaganti sa ang maabot gikan sa Dios pinaagi sa makugihong pagsangyaw bahin sa Dios nga tiglalang og ni Jesucristo ang manluluwas. Kamong tanan magtuto sa dili maihap nga mga tawo gikan sa dalan sa kamatayon ngadto sa dalan sa kinabuhi. Amen.